Ay salamat na ana jud, dahil ko'y balon na ni. Kuya, itagaan ko balon kaya? Unsay hatagan, naglikay kag sugo. Grabe po ka kuya oy, pangayuan unta ko nimo. Kuya, sorry ha, kay wala kay balon. Grabe apon nyoy, puro mong diisun. Nimbiya ra ka sa balay, way pananghid. Kuya, ayaw po maaway kay bad man na. Ara, tara na, ay guban-uban nimong magulang. Tara. Ayo. Be. Ayo. Be. La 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 la. Ano na? Napalit yung bayana eh. Be. Ayo. Nakisa may nanawag ba? Murag akong bana ron ba? Unsa na po kay tuyo ani? Ay, unsa may tuyo nimo be? Nagpatulog og bata. Sa mukha nimo oy. Dugay magkay ka ni tubag. Ang bayro nun sa eskwelahan ba? Nabayran na nimo? Ala, tama David no. Wala pa ina ko to na bayaran. Ikaw na lay bayad ato be. Tanawa lagi ng kalaki nimo. Makaingon na po ng mga maestra wa tayo nahuna ng bayro nun nila ba? Sus! Nagkaani kay niadto jud ko. Hapit na lang closing. Wa pa di ka kabayad. Nya, mulakaw sa ko. Be, salamat be ha. Napaday kayo nahuna sa imong anak. Na manggani huna-huna sa imo ha, sa ato pang anak. Mato na ko. Limuta dyan akong bayad oy. Hi Res, ganina ra ka? Ganina Roy, paabot to nila kuya. Sabay ta. Dire koy, wa koy balon. Luya ni mo oy, adtuon ti kabi. Kibi, adto na dito kay nagpaabot ko nila kuya ba? Wala kay balon Res, adto ara kuya ha. Bye. Okay Kibi, salamat ha. Dugayan kuya, nagpaabot akong classmate. Ay salamat na ana jud, dahil ko'y balon na ni. Rins, naguna-una magka. Bitaw kuya, nauna-una jud. Alangan dugay kay mo mamata. Impat yung ka mama, suko biya kay to. Ala ka kuya, nasuko si mama. Kuya, itagaan ko balon kaya? Unsay hatagan, naglikay kag sugo. Wala kay balon kuya. May puko kay na ko balon. Grabe po ka kuya oy, pangayuan unta ko nimo. Sus, salto kay ka, mao ni tagam nimo. Kuya, sorry ha, kay wala kay balon. Ah, grabe apon nyoy, mura mong diisun. Tarungan tinabagan nimo ha. Kaluko kag kuya ba? Nimbiya ra ka sa balay, way pananghid. Kuya, ayaw po maaway kay bad man na. Ara, tara na, ay guban-uban nimong magulang. Tara. Si Rins man eh. Hilak ng bataan eh. Nag-away na po di sila ba? Tuon po nila. Rins? Aman pa, Oh, hilak mo ka. itagaig balon ni mama. Pastilan po ng mama eh. May gani kay ni adto ko diri. Kaya na ako'y tuyo sa maestra. Aman bang? Wan, katong meeting ba? Na ako'y hataganan. Wala ni kay balon di ay. Wala, mama. Mong kuya di, wag kay tagay. Wala. Sila rin ni Baon. Dilapan. Oh. Salamat na ni Pang. Lako na. Gan. Dabi ni. Ano, mga tagain taon ay. Hala, si Ara day way baon. Pangayuan akong papa. Oy, Rins, balik mo ka. Pa, walay baon si Ara. Ulay balon to si Ara? Oh, Imong kuya di ay. naman to. Pero gamay ra siguro. Oh,
bayad ko ni kay natay kulang diya sa eskwelahan. Oh. Tungaan niyo. Pinakog makaluwas na ko sa kung bayronon sa eskwelahan. Pado, magyapon di sa balon. Sa muka. Hahaha, kwarta-kwarta. Isahan ka pa. Lima na puntaan ni pangbayad sa eskwelahan. Wa ba yung gikati balon tong bata? Gidrama nampun siguro ko ato. Ayaan eh. Sige lang, dagan pa bitaw ko prasulon.